Hi guys, welcome sa another video. So, karon nga buntaga, akong tudloan ang bana og Bisaya from 1 to 50. Okay, start. Be, I'll teach you Bisaya language from 1 to 0. I'll translate that one, ha? Yeah. Okay. 1, Uno, 2, dos, 3, tres, tres, 4, cuatro, 5, cinco, 6, seis, 7, siete, 8, once. Once? Siete, siete. No, you said eight. 8, ocho, Ocho. Sorry, ocho. 9, Nueve. 10, G's. G's. 11, Once. 11, Once. 12, Doce. 13, Trece. 14, Catorce. 15, Se. Oh no, wait, wait, wait. Cinq, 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 cinquante? I don't know. 15, Quince. I couldn't remember. I couldn't 16. remember. This, dezesseis. Very good. Your favorite, 17. This is shit. 18. This, oh my God, why can't I remember eight? Ocho. Right, this ocho. Okay. 19. Was that right? Yeah. Dezenove. 20. Vinte. 21. Vinte um. Uno. Sorry, vinte uno. 22. Vinte dos. 23. Vinte três. 24. Vinte quatro. 25. Quatro. 25. Vinte cinco. 26. Vinte seis. Vinte, vinte seis. Vinte seis. 27. Vinte. What is that? Vinte sete. 28. Vinte oito. 29. Vinte nove. 30. Trente? I don't know. I can't remember. 30. Trenta, trenta. 31. Trenta uno. 32. Trenta dos. 33. Trenta três. Três. 34. Trenta quatro. Quatro. 35. Trenta cinco. 36. Trenta seis. 37. Trenta sete, sorry. 38. Trenta oito. 39. Trenta nove. 40. Quarenta. Quarenta. 40. Quarenta. 41. Quarenta uno. Quarenta dos. Quarenta três. Quarenta 44. quatro. Quarenta cinco. Quarenta seis. Quarenta 7. sete. Quarenta oito. Or, na, 48. Quarenta 8. ocho. Quarenta nove. 50. Cinquenta. Yay! Very good siya, guys. 50 Nakahuman on siya. the way to home. Yeah, 50. So guys, so to kay na din siya magbisaya. So hinahinay ran jud. Hope nalingaw mo karon nga video. Shout out ko sa mga friends nako diha sa Bohol, si Glyza May Peligro, si Bernadette Balabat, sa Rahas family, sa Byron family, ug sa Aqualet family. So bye for now, guys. See you in the next video. Hope Bye. I didn't hurt your ears.